Taka, kay mo balik ko kay Nabilin, nalimtan. So, ato yung siguruhon ha nga atong pamilya way mabilin. Amen? Amen. Kay bisan pag imo nang balikon, di gina ni mo madala. Kung di naandam, imong anak, na. Delikado, gid kaayo. Imig suon, dapat andam sab sila. Kaya ang kaluwasan, individual ni. Amen. Di na buti pasabot, naluwas ang mama. Sir. Apil ng bana, dili. Kinahanglan, individual ni. Kinahanglan, ang matag-usa, maghinulsol siyang sala. Muto kang Yesu Kristo, mudawat kang Jesus ngayang manluluwas. Di na buti pasabot, nga naluwas ang anak. Maapil ng ginikanan. Gawas lang kung mutuo sila, maghinulsol, mudawat kang Jesus, maapil sila. Pero ang kaluwasan, matag-usa ni nga desisyon. Dili makaluwas ang asawa sa iyang bana o ang bana sa iyang asawa. Kinahanglan gyud ang matag-usa maghimo sa personal nga relasyon o desisyon di kang Jesus Kristo, iyang dawaton si Jesus nga manluwas aron makaangkon ka og relasyon diha sa atong manluluwas. All right, so karon nga buntag katong miaging Domingo atong i-review. Nahisgutan nato una, the size of heaven, letter A. Unsa kadako ang langit, ato nang nahisgutan. Sunod, letter B. Ang purma sa langit, shape of heaven. Unsa ito yung purma sa langit? Oh, ang langit, square. Diba? Unsa pag yun? Unsa ito nahisgutan nato sa description sa langit? So... mura siya og box, mura siya og cube. And then, mauna siya ang shape nga gisulti sa Biblia, mahitungod sa langit. Karon nga buntag, moadto ta letter C. Diri sa letter C, atong hisgutan about the names of heaven. Unsa may mga pangalan sa langit. Tingali, ang ato lang nahibaluan, langit. So, naani siya yung mga pangalan nga gitawag din sa Biblia. The Bible uses different names to refer to the city. Atong tanawon ang nagkalahi-lahi nga mga ngalan sa langit. Sa atong ablihan itong Biblia, Revelation chapter 3. Ano siya pangalan sa langit? Langit lang ba ang atong nahibaluan? Revelation, dunganan na ito sa pagbasa, 3:12. Revelation 3:12, ready, nakita na, amen? Okay, katapusan na nga libro sa Biblia, versikulo 12, magbasa ang tanan, ready everybody, Revelation 3:12, ready, basa. Overcometh will make a pillar in the temple of my God. Go no more out, and I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. Unsa inyo nakita din ha nga ngalan sa langit? Okay, ingon pa din ha sa verse number 12, na sa tunga-tunga. Ingon pa sa pulong sa Ginoo. Din ha sa tunga, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem. Muna ang una nga pangalan sa langit dinhi sa Biblia, gitawag siya nga unsa gani? New Jerusalem. Unsa ang Jerusalem dinhi karon sa present world? Ang Jerusalem usa ka syudad. Syudad na siya sa unsa nga nasod? Israel. Oy, tingog po mo kay pa. Ang Jerusalem, syudad sa nasod sa Israel. Okay? So, kining syudad sa nasod sa Israel nga Jerusalem, unsay significant ani nga syudad? Unsay inyong nahibaluan sa Jerusalem? Unsay nahitabo dito? Ay, very good. Giunsa si Jesus sa Jerusalem?
gipanganak dito sa Jerusalem, in Bethlehem of Judea. So dito gipanganak si Jesus. Dito siya nagminister sa Israel, sa siyudad, sa Jerusalem. Sumana siya ang Jerusalem. So sa Biblia, ang langit, gitawag, gugun sa ganito, number one, New Jerusalem. Kay kanang nasod sa Israel, ang Jerusalem, muna siya ang old. Old Jerusalem, ang siyudad. Karon New Jerusalem, ang langit. Gitawag siya sa Bible, o New Jerusalem. Alright, so naana tayo idea ha. Kung makabasa mo din sa Biblia o New Jerusalem, unsay gisgutan ana? Unsay gisgutan? Langit. Kung makabasa ka o Jerusalem, unsa na siya? Syudad, I mean. Alagay, syudad sa nasod sa Israel. Basta Jerusalem, pero New Jerusalem, unsa ganina? Langit ang gisgutan ana. Nana din sa Biblia, makabasa mo ana, basta New Jerusalem, ang gisgutan ni ana, mao ang langit. Pangalan na siya sa langit. Another term na siya sa langit. Ang New Jerusalem. So, pareha sa atong lugar. Unsay tawag aning atong syudad? Cagayan de Oro City. Unsa pa gilahi nga ngalan sa Cagayan de Oro City? Oh, City of the Golden Friendship. Wow. Oh, Cagayan na. Basta City of the Golden Friendship. Unsa pa ginyo ni bawon sa Cagayan? Wala na. Unsa festival ri sa Cagayan? Para sa mga nabunturan, ang festival dito kay Bulawan Festival. Dari, yun sa festival rin sa Cagayan. Cagayanon Festival? Ano sa ano? Cagayanon Festival. So, ngayon kag Cagayanon, ay, taga Cagayan na siya. So, muna siya yung mga pangalan. So, dinhipod, ang langit, gitawag siya o New Jerusalem. So, yun ba din sa verse 12, him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God. Si Jesus ang nasulti ani. Kung maka-overcome ta, mudaog ta din sa kalibutan, daghang tagkaaway diri. Himuon ta niya nga pillar in the temple of my God. Himuon ta niya haligi. And he shall go no more out. And I will write upon him the name of my God. And the name of the city of my God, which is New Jerusalem. So, bag-o, dili daan. Kay ang daan nga Jerusalem, mao kana ang syudad dito sa nasod sa Israel, o kana nga syudad, dili na maayo tungod kay puno na sa kasalanan. O gani karon, naa sila sa gubat. Pero ang New Jerusalem, puno sa kalinaw. Amen? Puno sa kalipay. Walay kasakit dito sa Jerusalem karon, ana patindahan na to sa ospital. Di ba? Pero ang New Jerusalem dito sa langit, mao ni ang wa nay kasakit nga dapit. So another verse, Revelation 21:2. Nahisgota sa langit, mga pangalan niya gitawag siya New Jerusalem. 21:2 basa. And I John saw the holy city New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. So, makita gyud nato dinhi, gitawag siya nga New Jerusalem. Ang langit, mao nay pangalan ha? Basta makabasa gani ka dinhi sa Bible og New Jerusalem, unsay gisgutan na? Ang langit na, way lain. Basta New Jerusalem, mao na siya ang langit. Alright, number two. Pangalan, unsa pa another name niya nga gigamit? Revelation 21:2. Mabasa na to din he. Makita gyapon na to din he. Same verse. Unsa ang another term niya? And I, John, saw the holy city. Ikaduha, gitawag ni siya nga unsa? Holy city. Unsa nang holy city?
balaan nga syudad. Nabay balaan nga syudad din sa kalibutan? Walay balaan nga syudad. Bilaan, you know, daghan. Daghan kayo. Pero walay balaan nga syudad. Pero ang langit, gitawag siya nga unsa? Balaan nga syudad. Ganong balaan man nga syudad? Kaya dito sa langit, wala na'y sala. Wala na'y sala dito. Dili na. Wa na'y sala. Kaya ingon sa Biblia, dili ipasulod sa Dios dito ang flesh and blood. Dili niya ipasulod dito ang sala. Walay sala makasulod sa langit. So, kaninga dapat, gitawag ni siya og Holy City. Kung nagbasa ka sa Biblia, o niya, nakakita ka og Holy City, unsa gihisgotan ana? Langit. New Jerusalem, Holy City, langit ang gihisgotan ana. So, gitawag ni siya nga balaan nga syudad. 22 verse 19. Revelation 22:19. Ready? Dungan sa pagbasa. Ready? Basa. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book. Okay? Dinhi, mabasa nato. Nagpahimang no ang Biblia. Naghatag og warning. Ingon din he sa Revelation 22 verse 19. Sugod ta sa verse 18. Nakita na to. For I testify every man that heareth the words of this prophecy of this book. Ako nagasaksi sa matag tawo nga nakadungog sa propesiya niini nga libro. Paminaw, if any man shall add unto these things, kun adunay tawo nga magdungag aning mga butanga, unsa gihisgotan ani? Ang Biblia. Amen. Kung kita mudungag sa mga butang dinhi sa Biblia, unsa daw? God shall add unto him the plagues that are written in this book. Dugangan sa Dios ang mga unsa nang plagues? Mga hampak nga gisulat dinhi sa Biblia. Unsa tong mga plagues dinhi sa Biblia? Katong kang Pharaoh, tong 10 plagues, di ba? Unsa yung nahinumduman sa 10 plagues? Sige daw, recall. Namoy nahinumduman kang Pharaoh, katong niingon si Moises, ipagawas ang katawan sa Israel. Ingon si Pharaoh, dili ko. Kaya kung ako ni silang ipagawas, wala na ko'y masugo. Ako, bihan ni silang mga sulugoon. Kaya di man ni mo ipagawas ang katawan sa Israel, hampako nako ang syudad sa Ehipto. Unsay hampak? Unsa tay silot? May kinsay maganyan doon. Pulo man to ka plagues. Oh, okay. Daghan o padadaan sila daghang baki. Unsa pa yun? Apan-apan. Oh. Tanan nilang mga tanom. Hurot. Gikaon sa apan-apan. Way nabilin. Niyang ilahang gingharian. Kaya ang baki, ilahaning sa Egypt, unsa ni nila? Dios, Dios nila ni. Ginoo nila ning baki. Suko kayong Ginoo. Kamu ha? Di mo motos ako ha? Padadaan mo na ako o Ginoo. Pertindaghan ng Ginoo. Suko si Pero ipagawas. Pagawas, ipahawa ng Ginoo. Kay pertindaghan na. Gitawag to sila o mga Ginoo. Pertindaghan ng baki yun, nanulod silang balay. Mahadlok ka nimo, isa ka bukbaki, mambak, makuratan ka nimo. Unsa na lang, ganing kalit lang, napuno ang iyang gingharian, napunog baki. So, plagues. Ingon sa Biblia, kung imong dugangan ang Biblia, dugangan po ang hampak na naisulat din sa pulong sa Dios. Unsa pa ito, di ba? Apan-apan, baki, unsa pa to? Ha? Unsa? Aw, oh, gutom gito. Gipola na naman sila hail. Nyawa na ikuan. Unsa ba? Unsa ba? Daghan man to. Oh, ang suba nila, ang Nile River na himong dugo. Kay ang ilang suba, Dios po din nila. Gasimba sila sa suba. Ah, suko kayong Ginoo. Ang ilang Ginoo, oh.
ang suba nila na himong dugo, di na sila kainom. Napagyod, langaw. Gilangaw sila. Sabagyod, koto, hantod ka raw na pa. Ang langaw, koto, nabilin pa. Silot mani sa Dios. Ngayon sa Biblia, kung inyong dugangan ang naisulat diri, dugangan pag na akong langaw. Dugangan pag na akong koto. Kung daghan kag koto, aboy. Nay, sa Biblia, silot raman na. Koto. Koto, langaw, baki, panapan. Sa bakit ito? Katong, niya ang katapusan, namatay tanan nga, kamaguang ang anak. Kinsa kamaguang Andre? Kalimar, patay ka. May gani, kaya ka natunong panahon ka ang pero. Pero kung natunong pa ka, patay yun ka. Kinsa ba kamaguangan? Si Jamie, kamaguangan, patay. Ed, kamaguangan ka, Ed, kay. Wala ang taybana si Joy karon. Matay solusyon sa Israel, no? Sa mga Hudiyo. Ihaw sila o karnero. Unya, karnero gyud nga pinaka the best. Unya, ilahang ibutang dito sa forefront sa ilang pultahan. Sa both sides, kilid o kilid, but nga dugo, o sa ibabaw. Pag-agi sa angel of death. Nakabutang siguro ng papa ni Ed o guan, dugo. Kay, nabuhi man ang firstborn. Pero sa Egypt, hurot o kamatay ang firstborn. Pero sa Israel, wag yun. Kailangan gisunod ang sugo sa Ginoo. So, importante yun, gasundo na itong sugo sa Ginoo. Pag yun sa Biblia, nga dili dugangan ng Biblia, dili nato dugangan. Amen? Mabita na nga kita, gatuon yun ka, gabasa kita, susihan yun nato ang pulong sa Diyos. Hoy! Dili to ako. Ay, kalay. Sorry. So, timanan na to ha. Di gid na to dugangan. Muna nga, kanang magtudlo, bitaw ko din hiog Sunday School, magtanaw gid mo sa inyong Biblia kung ang gitudlo ni Pastor James wala sa Biblia, ayaw magtuo, ana. Kay gitawag ta ang pangalan sa simbahan, Bible Believers. Magtotoo sa Biblia. Mabita na problema sa uban simbahan. Kaya maagdog simbahan, magmisa isa ka oras, humana. Ambot lang ka kung nasulod ba gato. Misa dito, sa kagi adto-adto. Huwa na dayon. Kanya, isa ra ang nagbasa. Diyon sa niyo pagkabalong ang iyang gibasa nasa Biblia. Kung iya tong dugangan. Di ba? Ingon sa Biblia, dili na to dugangan. Kung ato ning dugangan, dugangan po ang atong silot na verse 19. Sige, basa. And if any man shall take away the words of the book of this prophecy, kita ninyo, si bisan kinsa nga tao nga mukuha sa mga pulong gikan sa libro ni ining propesiya, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book. Kung imong kuhaan, ingon sa pulong sa Dios ang nahisulat din sa Biblia, kuhaan usab niya ang imong bahin gikan sa libro sa kinabuhi. So di gid ay maayo nga imong dugangan ang Biblia ug atong kuhaan ang Biblia. Amen. Kay kung dugangan, dugangan ang silot nimo. Kung imong kuhaan, kuhaan ang imong bahin. Kay dito sa Book of Life, nakalista dito ang atong ngalan, nakalista dito atong gibuhat, nakalista dito pila na kabo corona ang imong na daog, na angkon, kung nay naluwas, unya ikaw ang nagsulti sa iyaha, unya kanang tawhana ang imong gisultihan naluwas, dahil kay corona sa langit, unsay crown na madawat? Crown of rejoicing. Kay naluwas man eh, ikaw ang nagsulti, ingon sa pulong sa Dios na kay crown of rejoicing. Pero sa dayang imong gikuhaan ang pulong sa Dios, ay kuhaon ta ni. O ano ni sa lista, kay iyang gikuhaan ang pulong sa Dios. Mana, Kristohanon, dili kita allow na atong dugangan o kuhaan ang pulong sa Ginoo. Ayaw yun.
kay dako kayo na og silot. Ang uban ingon niya, walay impierno. Unsa man atong gibasa? Luke 16. Ang taong dato gitambog sa impierno, niya man kwaon. Naa na sa Biblia. Ingon sa Biblia, kuhaan usab ang imong bahin gikan sa libro sa kinabuhi. So dili pwede ha. Ingon sa Biblia, di ta pwede mo dugang, di po ta pwede mo kuha. Bawal ang plus, bawal ang minus. Kung unsay nasulat din he, manan siya ang perfect and final. Amen? Perfect na ni. Final na ni. Ayaw dugang eh. Ayaw po kuha eh ang pulong sa Diyos. Kay delikado kayo ang silot. Dako kayo ang silot nimo kung imong dugangan o kuhaan ang pulong sa Diyos. So dinhi, makita nato ni nga holy city. Amen? Balaan nga syudad. Ang langit, balaan ni nga syudad. Walay sala makasulod dito. Wa po'y makasasala makasulod dito. Balaan ra ang nagpuyo sa langit. Unya kita, naamantay sila, dito makasulod. Mauna nga kinanglan ta mamatay. Walay buhi makadtog langit. Kini atong lawas, mauni ang unsa, makasasala. Mauna nga makasulod sa langit ang ato orang kalagog espiritu. Kaya kining lawas nato makasasala ni. Mangingibog ni, mananapaw. Grabe ka makasasala ang atong lawas. Muna nga ang makasulod sa langit, kalagra og espiritu, ang lawas mabilin. Inig, ato nato sa langit, ingon sa Biblia, ilisan taog incorruptible body. Lawas nga dili madunot. Kaya kani madunot na eh. Malata na yung lawas na to. Inigidad ugot sinta. Ang panit ato, kulot-kulot na eh. Kaya malata man eh, di ba? Inigidad ni mong nubinta, ang imong ngipon, mga tagak. Tagak na gani, karang nga 30 ba? Kulang nga akong ngipon, no? O, oh, di ba? Tungod kay gitawag ni sa Biblia, corruptible body. Malata man eh, madunot man eh. Inigidad ni mo og 95, di ka nakaklaro, lata na imong mata. Di ba? Lata na, donut na. Inig-edad ni mo 96, bungol na bungol, magana ikaroon. Samot na inig 96. Daga mga Kristohanon, bungol. Tultihan sa pulong sa Diyos, agad, pabungol-bungol, agad. Pabungol ka na. Inig-edad ni mo 97, yun sa pagyod. Mapangag, mahanap, mabungol, yun sa paman. Bungaw. Oh, bungaw. Bungaw na, di na kainumdum ang Domingo. Uy, Domingo na ikaroon. Ay, di na lang kumado, kaya langanin naman. Ayaw pa bungaw-bungaw. Di ba? Mabungaw na ka. So, pero dito sa langit, wala na na. Amen? Wala na sakit sa tuhod. Wala na bungaw dito. Kaya ang bungaw, ibili na doon sa yuta. Bita, muna itinood. Di ba? Nindot kayo kay balaan dito nga syudad. Amen? Walay sala makasulod dito sa langit. Pagkanindot, gitawag ni siya nga balaan nga syudad. Og walay balaan nga syudad diri sa kalibutan. Tungod kay puros ni puno sa sala. Sunod! Hebrews 11. Sige, abdihan na to itong Biblia. Hebrews. Before sa James. Titus, Philemon, Hebrews, James, 1 Peter. Hebrews chapter 11. Dungana na to sa pagbasa. Verse number 16. Hebrews 11:16. Sige, all together. Hebrews 11:16, tanan, basa. But now they desire a better country, that is, an heavenly, wherefore God is not ashamed to be called their God,
For he hath prepared for them a city. Ang sa ito makita din eh. Revelation 11 verse 16. Diyan nakita din ha. But now they desire a better country that is the that is an heavenly. Okay? Makita nato din he is heavenly. And then sa chapter 12 verse 22 makita nato din ha ang heavenly Jerusalem. Siya ito sang basahon. 12:22 Hebrews 12:22 ready basa. But ye are come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to an innumerable company of angels. Wow. So makita nato din ni unsay pangalan sa langit? Heavenly Jerusalem. Gitawag siya og New Jerusalem. Gitawag siya og Holy City. Karon gitawag na po siya og langit nun, Heavenly Jerusalem, langit nun nga Jerusalem. Sa verse 22, basahon ako usab. But ye are come unto Mount Zion. Mount Zion is the city of God. And unto the city of the living God. Unsa gani ning Zion? Syudad sa buhi nga Dios. Kung naay buhi nga Dios, napoy sa opposite sa buhi. Napoy patay nga Dios, di ba? Na may buhi nga Dios. Ang buhi nga Dios mao ni napuyo sa langit. Unsa man ang patay nga Dios? Bet, tagay daw kunyo example sa patay nga Dios. Oh, si Muhammad patay na nga Dios, patay na man gid siya. Kay namatay siya, unya wa gyud siya na buhi. Si Jesus namatay unya buhi. Muna siya ay buhi nga Dios. Tagaan mo na ako example sa patay nga Dios, ha? Ang patay nga Dios, nagbitay gihapon sa? Cross. Patay to siya nga Dios. Tuwara gihapon nagbitay sa cross. Unya, katong last week na ay Black, oh Black Nazarene, ha? Dili sa Cagayan? Oh, na ay Black Nazarene. Kanang Black Nazarene, patay na nga Dios. Pero daghang dibuto anak niya, daghang gid moingon nga tinuod gyud among gitsa ang panyo. Mo ba na no? Gitsa ang panyo niya ibalik sa imo gitsa. Kay itrapo nimo sa imong sakit, na kay sakit maayo ka. Pero daghang kay nanambong ato, ambutan pila ra kabok na ayo ka. Tibo gyud daghang nanambong ato. Kung inyo pang gitestingan, pwede gapon. Pero dili gid to makatabang kay patay man nga Ginoo. Unya, ilaha na po tong ibiyahe. Di ba ginabiyahe man nila? Ay isa ra man gid ang Black Nazarene original didto ra sa oh, Quiapo. Unya naghimo na po sila og bag-o dinhi, so duha na kabuok ang Black Nazarene. Didugmok nila. Hindi mo mo ba nang libuto kung na address sa sarili mo. Bain-bain nila. Ang ilang Ginoo. Niya na story, anak, nga gibiyahe na sa barko, niya ang barko, nalunod. Ganun naman sa story, anak. Pagkapait, wala ito nga Ginoo. Ay, mama, story yan, ano? Manang na Black Nazarene, kaya nasunog. Oh, patay nga Ginoo, kaya nasunog. Ang isakyan. Nalunod pa yun. Well, ikatabang niya, pag mag-Black Nazarene dinhi sa Cagayan, muulan. Kabantay mo? Basta mag-Black Nazarene muulan. Katong last week, wala ko dito kong Liberia. Murag ikaluyan, wala ka ulan. Pero usually, get, man ininyo. Next year, bisan pag inyo na ilista, basta mag-Black Nazarene, muulan gina, kusog kayong ulan. Katong last year, tinundong mo, basta agad. Pwede yung kusog ka sa ulan. Kaya nasuko ang Ginoo, kapsimba na po mga nang patay nga Ginoo. Tinood, bang yun, patay, maginawa, maginisay. Una-una, agad na nimo ilang dayungan, ilang asahon. Kaya kung tinood na Ginoo, ay, mulutaw na ito, ay, sunod nga sa ako, kay, muparada ako karon, ayan ako yung dayungi. Kaya maalas ako, pero sige kay Jesus,
Gibanhaw ba niya si Jesus? Di ba siya ra may nagbanhaw siyang kaugalingon? Wa siya gibanhaw. Mao na siya ang tinuod nga Ginoo. Siya ang nagbuhi siyang kaugalingon. So daghan kayo patay nga Ginoo dinhi. Di sa Biblia makita nato daghan kay si Allah wa patay man na, wa man ay katabang. Wa gyud. Pero nga to ang Ginoo, gitawag sa dinhi nga living God. Amen. Buhi nga Dios. Ingon ba dinhi sa Biblia, and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, ang langit, langit ng Jerusalem, unto an, season 5, danawa sa verse 22, aduna di ay innumerable company of angels. Unsan ang innumerable sa Bisaya? Tili maihap nga panon sa mga anghel dito sa langit. Adunay dili maihap nga panon sa mga anghel. So makita nato din ha, gitawag siya og Heavenly Jerusalem. Sunod. Hebrews 12:22. Diya sa atong gibasa mao gihapon. But ye are come unto Mount Zion. Gitawag siya og ang langit Mount Zion. Bukid sa Zion ang langit. So, akong balikon ha, mohon siya ang mga ngalan sa langit, New Jerusalem, number 2, the Holy City, number 3, kung saan number 3? The Heavenly Jerusalem, number 4, Mount Zion, itawag siya og Mount Zion. Revelation chapter 21 verse 9, sige, kung saan pa'y pangalan niya? Revelation 21 verse 9. Balik tag Revelation. And there came unto me one of the seven angels, which had the seven vials full of the seven last plagues, and talked with me, saying, come hither, I will show thee the bride, the Lamb's wife. So ang heaven, another term niya, gitawag siya nga the bride, the lamb's wife, ang pakaslanan, ang asawa sa lamb. So muna siya ang langit, gitawag siya the bride, the lamb's wife. So muna siya ang mga terms ang pangalan sa langit. Kung makabasa mo anang the bride, pangalan na siya sa langit or the Lamb's wife. Well, magbasa mo sa inyong Biblia, kunya mabasahan ninyo ng New Jerusalem, Holy City, Heavenly Jerusalem, Mount Zion. Ang Mount Zion, it can be spelled as Z or S. Zion or Zion. So, usara na siya. Muna siya ang mga pangalan sa langit. And then next, adto na ta sa foundations of heaven. Letter D. Letter C, names of heaven. Letter D, foundations of heaven. Unsa lang foundations? Sa Bisaya. Unsa yung Bisaya sa foundation? Pundasyon? Patukuranan. Mana siya ang foundation, patukuranan. Unsa man ang patukuranan sa langit, ang pundasyon, di ba kung maghimo kag building dapat naay pundasyon, dapat ligon ang pundasyon. So unsa ang foundation sa langit? Kaya ang langit usa man ni ka building, unsa man iya ang foundation atong basahon. Revelation 21 verse 14. Sige, kita tanan basa. Revelation 21 verse 14. Everyone ready together, basa. And the wall of the city had 12 foundations, and in them the names of the 12 apostles of the Lamb. So, kita na to din eh.
Ang wall sa syudad had 12 foundations. Adunay pila ka pundasyon? 12. 12 kahaligi. Aduna siya 12 ka foundations. Unya diha sa 12 kahaligi mao ang name sa 12 apostles of the Lamb. Another verse. Verse number 19. Sige. Sugod ka sa verse number 18. Ready? 18, basa. And the building of the wall, it was of jasper, and the city was pure gold, like unto clear glass. So dinhi makita nato and the building. Makita nato ang langit unsa siya? Building. Building of the wall was of jasper. Ang gitukod sa maong syudad, jasper. Ito nang may sigutan karon unsa ning jasper. And the city was pure gold, like unto clear glass. Verse 19, mo niyang foundations. Ready? Dungan. And the foundations of the wall of the city were garnished with all manner of precious stones. And the first foundation was jasper. Okay, diyan lang sa. So, makita nato din eh. Nga, adunay 12 foundations din hiyato makita, with each layer being inlaid with different precious gems. Nagkalahi-lahi ng mga bililhon ng mga klase sa gem. These are the first foundation. Makita nato din ha, is inlaid with unsa gani? Unsa ang first foundation ninyo makita? Verse 19. Jasper. Naba mo yung idea unsa ning jasper garnets with all manner of precious stones. The first foundation was jasper. Unsa ang jasper? Mangutaan na ta ni Google, unsa ang jasper? Kasi ay Google dia. Musulti na si Google sa inyo. Naja, testingin na dia, i-Google daw. Unsa ang jasper? So ang jasper, a crystal clear diamond. Muna ang jasper. By the way, ang diamond is the hardest. Unsa? Hardest? Hardest gem. Hardest gem or hardest kind of stone. Stone. Metal. Muna siya ang, asa, wait lang sa dya ha. Muna siya ang diamond, di ba? Si Ed. Gitabaho ni construction. Di ba Ed, kung mag-cutting tag tiles, unsa'y gamit? Diamond, nga cutting disc. Di, pwede itong cutting disc. Kuan, katong bakal. Cutting ni mong tiles, di, kadulot. Pud-pud. Kung bakal, cutting disc. Pero kung tiles, katong disc nga na'y diamond. Moto siya'y pang-cutting sa tiles. Sa glass. Kana mga samin bitaw, nakita mo na mag-cutting o glass? Isar na kaagi, pak! Pit ka na, pak! Lugti na yung glass. Diamond na siya. Gamay ra kayo ng pangkating o glass. Pero kabalo ba mo pinay kantidad na? Ang piki lang, 16,000. Point lang na siya. Mora siya, ballpen ka na ako. Di ba? Kinsa kita na? Kani ba? Gikating mo na o. Wala na gigabas pagkating ha? Ang gigamit pagkating na diamond, isar na kaagi. Pagsanko, pak! Lugti na yun. Putol ang glass, tanawa. Mura gigabas, pero wala. Gikating na siya o diamond. Sigsira ko, sulti niyo. Huwag mo kita, anak. Kita na mo muna. Oh, muna siya, diamond. Ginagamit pagkating o glass. Muna siya kay, ano? Dili maputol ang imong putlon, gawas lang kung ang imong gigamit sa pagputol, mas gahi kaysa imong ang giputol. Muna siya ang prinsipyo. Mas gahi ang imong iputol kaysa imong giputol. So, dinhi makita na to nga ang jasper, a crystal clear diamond, as bright as a transparent
Kaya bitang siga sa adlaw? Inig mo siga ang adlaw. Tutukin ninyo. Diba, silaw kayo? Ingon ana ang jasper. Sige, si Google. Unsa gisulti ni Google, we? Itong basahon dya. Ingon de, jasper ni mong ikuan dya? Okay. Green jasper. Daghan mga klase sa jasper, day. Gaan mo na ko picture ni jasper. Mone siya ang jasper. Na green jasper, na po'y brown, na po'y jay. O, daghan. So, ang first foundation sa langit, tanawan lang ninyo yung jasper. Pero dili ni mao nga jasper, ha? Jasper man ni dili sa kalibutan. Mga precious stones ni sila. Pertining mga mahala. Unta, makakita tayo ni suba. O, jasper. O, di ba? Nindot kayo og color. Pero kini nga jasper, di pa ni mao. Kay mga pike raman ni nga jasper. Ang jasper dito sa langit, mao na ni ang pinaka mahal. Pero kani, o gihatag ni sa to. Parang di kayo ni mahal. Asa man, ito'y baligya. Mga precious stones ni sila. Mao ni siya ang hulagway. Daga klase sa jasper, o. Jasper stone. Mga mahal nga bililho na sila nga klase sa mga bato. So, din he, sa jasper nga ako ang na search gamay, crystal clear diamond. As bright as transparent sa sunshine. Ingon ana siya kahayag. Mutanaw kasi silaw siya tanawon. So, muna siya ang first. Isulat ninyo. First foundation sa langit. Unsa gani? Jasper. Ninduta, oy. O, maghimo kag balay. Unya, jasper ang imong foundation pagka nindot gud ana. Pero dito sa langit, mauni. Ang atong puloyanan sa langit, iyang first foundation, jasper. Sunod. Sa verse 19, unsa? Unsa ang second? The second sapphire. Pwede makakuan ka og statement ana dia, dili lang picture about sapphire. The second foundation is inlaid with sapphire. Unsa ni sapphire? Ang sapphire a blue opaque stone with gold specks. Mura gid na akong mahatag sa inyo ha. Precious stone gihapon ni siya, bato gihapon ni siya. Unya, may pagka-blue siya nga stone with gold specks. Wala kita kitaan eh. Ni sapphire. Wa gid ko kakita sa akong kinabuhi og sapphire stone. Pero si Google na ah. Nasa ikapakita sa inyo ha. So, mo siya ang foundation dito sa langit. Jasper. And then sapphire. Ang sapphire, ingon pa din ni, a blue stone with gold specks. Blue siya nga bato, unya na siya, murag dated siya, o gold. So, muna siya ang gisulti din ni sa atong gibasa, nga foundation sa langit, jasper, and then sapphire. Now, mismo si Paul, sa diyang gikot up siya dito sa third heaven, nakita niyang langit. Pagkakita niya sa langit, pagbalik niya din ni sa yuta, ingon si Paul nga, hama na makita. Itong dito ko, 14 years, ningad to ko dito, sa lang nga verse plan. Kaya remember pag ana? Katong such a man caught up into the third heaven, okay, mara nalaksi din akong isa ka page. I knew. Such a man caught up into the third heaven. Di na. Second Corinthians or first? Dali lang ha. Saan tanawin? Murag.
Nakuha gid akong isa ka page. Basta kay si Paul, sa diyang gikot up siya dito sa third heaven, ingon siya nga nakita niya ang langit, pero kabalo mo siya ang giingon, ingon siya nga dili na ko ma-describe ang langit. Kabalo mo nga hindi niya ma-describe ang langit, kay ang materials na gigamit dito, wala diri. Gawas lang siguro kung naay material nga gigamit dito, na diri, sayo kay ingon ka nga, ha, ingon ani ang langit, murag malakan niyang palas. Kay, naman kay ika-describe. Pero ingon ni Paul nga, di na ako mahulagway ang langit. Grabe, pero yan gigiingon nga, perte yun din daw ta. Pero dili niya malitok sa iyang dila, unsaon niya paghulagway sa langit. So wala, wala tay. Si Paul mismo, wala siya ika-say about sa langit, basta kanya ingon siya nga perteng ninduta. So, dinhi sa Biblia, ang iyang foundation is sapphire. O niya, nakay picture diya sapphire, ja, nakay nakita? Tanaan na nato. Ito yung pakita gamay ang picture sa sapphire. Para naputi idea about sapphire. Mga sumala sa akong giingon, mga precious stones ni siya. Kunya mo ni siya ang foundation dito sa langit. Di ni mga dili ni ordinaryo ang langit. Di ni sa kalibutan, ambot lang kung unsa ang pinakamahal nga building. Pero og naman galing pinakamahal nga building diri sa kalibutan, layo ra gyud kaayo. Di gyud in town maka compare sa langit. Layo ra gyud sa tinuod. So, dinhi sa Biblia, gihatagan ta sa pulong sa Dios og view about sa langit. Ayahang foundation is sapphire. And then sa verse 19, ipadayon na to. The third, nag-anam na siya kalisod. Primero, jasper. Ikaduha, unsa kang ikaduha? Sapphire, ang ikatulo. We have chalcedony. Na, nagkalisod na gyan. Unsa ning chalcedony or chalcedony, unsa na nimo pagbasa? The third foundation is with chalcedony, a sky blue stone. Kining chalcedony, mura ni siya ka-blue sa sky nga bato with stripes of other colors running through it. Nya na siya stripe nga lahi-lahi nga color nga nagabaglis-baglis ani niya. Mao ni siya ang chalcedony, which wala wa ko kitaan niya mutang kung nakakita ba ka ani. Pero mao ni siya ang mga foundation sa langit. Og kining langit gihimo ni sa Dios, gitagana ni sa Dios. Og ingon sa Biblia, ingon pa ni Paul, di niya ma-illustrate. Chapter 12. Atana na to, 2 Corinthians 12. Sige, ingon ni Paul. Ingon pa niya, verse 1. 2 Corinthians 12, 1. It is not expedient for me, doubtless, to glory. I will come to visions and revelations of the Lord. Ingon pa niya, akong ipakita kayo ang pananaon o pagpadayag sa Ginoo. I knew a man in Christ above 14 years ago. Ingon pa niya, ako na ilhan nga tao. Nakuha dito sa langit. Whether in the body or out of the body, I cannot tell. Ingon ba ni Paul, ambot lang kung patay ba ni siya o di ni siya patay, di ko makasulti, or whether out of the body, I cannot tell. God knoweth such an one caught up to the third heaven. Ingon ba ni Paul, na ako'y nailhan, nga sa gidala? Dito sa third heaven, sa ikatulong langit. Si Paul niya, ingon pa niya sa verse 3, I knew such a man whether in the body or out of the body, I cannot tell, God knoweth. Nailhan ako ng tawhana. Patay ba niya o buhi lang, ambot lang, wako kabalo, ang ginuhuray na sayon. Verse 4, how that he was caught up into paradise, the third heaven, and heard unspeakable words, nakadungog siya pulong na dili masulti, which it is not lawful for man to utter. Dili gyud malitok sa tao. Verse 5,
Of such an one will I glory, yet myself I will not glory, but in mine infirmities. Yung panipol, di ko magkalipay sa akong kaugalingon, nga nakita na ako ni. Verse 6, for though I would desire to glory, I shall not be a fool, for I will say the truth. Yung panipol, sulti ko sa tinod, but now I forbear, lest any man should think of me above that which he seeth me to be, for that he heareth of me. So, nakakita siya sa langit. Og ingon pa niya din he, unspeakable. Unspeakable words. Ingon pa niya verse 4. Oh, how that he was caught up into paradise, which mabasa na nato ganina sa verse number 2. He was caught up to the third heaven, karon paradise, which is usara ng third heaven o paradise, and heard unspeakable words, which is not lawful for man to utter. Ingon pa niya, pag-abot na ako ito sa langit, nakadungog ko og pulong na dili masulti, dili na ako malitok. Pag-abot niya dito sa third heaven, dili niya ma-describe. Kay walay butang din sa kalibutan nga parihas dito sa langit. Sumala sa atong gibasa, agyod. Kay ngano? Jasper ang foundation, sapphire nya karon, chalcedony. So lisod jud kaayo pag illustrate aning mga butang tungod kay puros precious stone ang gihimo sa langit. Sa una, sa gamay pa ko abi na ko ang langit bulawan ratanan, which mao po na huna-huna nato, di ba? Ang langit puros bulawan. Pero yung sa Biblia, mao na yung foundation. Jasper, sapphire, and then chalcedony. Unya, daghan pa! 12 ni kabuok. Ato ning ipadayon next week. Unsa pa ang mga foundations na tua dito sa langit. Unsa kanindot ang langit. Unsa kaanyag ang langit. Nga bisan si John. Mao gihapon ang giingon ni John the Beloved. Kita siya vision, pero di niya ma-explain unsa ang langit. Nga naman, kay walay butang nga parihas diri sa kalibutan. Pananitan, makaadto ka og Malacanang Palace. Maingon ka, nindot kayong Malacanang Palace. Pertig yung nindot, sinaw kayo ang tumbanan. Unya, unsa mo yung pag-describe? Sinaw pa sa tiles. Kaya nga naman, naman tayo tiles, pero ito sa langit, di man tiles ang gigamit. Bulawan man, yung dili pag yung bulawan yung ordinaryo. Bulawan na ito din, 24 carats, yung dito, 100 carats. Di pwede lang layo, ha? Saan na pag-describe? Pinakamahal na ito ang bulawan, 24 carats. Yung dito, 1,000 carats. Kay, ang bulawan dito, unsa? Kasaminan. Murag sa amin. Makita niyo mong dagway. Nabalay bulawan rin sa kalibutan ngayon ana. Di ba wala? Katong mga gold bars sa mga hapon. Di man ito niyo masaminan. Tingali, makita niyo pero medyo hanap. Pero bahalag hanap. Huwag ihatag sa kuha asaman. Di ba? Pero pwerte ng mahala. How much more dito sa langit? So ang langit, dili mapalit og salapi. So thank you nga una ang giandam sa Dios. Alang nato. Gitagana niya ang langit. Para nato. May God bless His holy word. Mag-pray ta, Lord. Salamat, Ginoo, sa imong mga pulong, among natunhan, Ginoo, mahitungod sa langit, sa pangalan sa langit, og sa pundasyon sa langit, nagitukod kini sa jasper, sapphire, and chalcedony. Next week, Ginoo, among pangtunhan ang mga sunod na foundations ni ini, Lord. Nga mismo si Paul, sa dihang iyan nakita ang langit, there's no words to describe. Di niya Ginoo mahulagway ang langit. Salamat o Diyos! Nga bisan kami makasasala, imong gipadala, imong bugtong anak, pagtubos ka na mo, Ginoo! Aron dadon kami din ha, sa langit. Salamat Ginoo sa kaluwasan, dili mabayran og kwarta, Ginoo. Busa Lord, ang amo ragin nga hatag balik ka nimo, mao ang pagpasalamat sa pagpadayon namo Ginoo ikaduhang panimbahon ikaw Ginoo iguban ka namo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yung udto sa tanan. Break ta kadiyot.
daghan gid kayo taron ba? Yes,